MN Drama presents Handumanan sa sa kaawit. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, anaa karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumantatampo, nagdasangan nga itang. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Itang. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, natatawa ako. Tinuod, itang. Imo na kong gisugot. Oh, Michael, uyab na ta. Salamat kayo, tang. Salamat kayo, ha. Wag ko nimo paantusa og dugay. Imo dayon kong gisugot. Basta kay isaad lang gyud nako Kel ha. Nga dili gyud ko nimo pasakitan. O itang, ako na isaad nimo nga ikaw ra gyud ang akong higugmaon. Ug wa nay lain pa. Salamat, Michael. Tinuding ako nadunggan nga uyab mo ni Michael nga pag umangkon sa kumbana. Oday, Aw, hinuon. Buotan naman sana si Michael. mao bitaw day nga ako na lang sad siyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manurita. Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong rong salida. Ah, sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. So man, nalingaw ka sa salida nga atong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man ta paingon ini ron? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pa man sad. Ah, sige sige. Manglaag ta. Unya na lang ta mamauli kon ngit-ngit na. Michael, ingon ka mang laag ta. Nanood man lagi ta ining gamayng kwarto. Love ko nimo dili. Ako ka kang sugton kan dili pa ka nako, love. Nasa ato pa. Musugot ka sa kung gustong bato nimo. Unsay buot may pasabot. Dili na tabata itang. Nahibaw na ka sa buot ko ipasabot. Michael, Sa di ko sa kung gustong buhaton. Tang. Tang. Michael. Pila naman ron kabuan nga wa na ko reklaha. Kun mauna, mabdos ko. Ah, akong pahibaon si Michael ini. Maayo noon nga mabdos na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Um, mag maglipin na sa taday. Unya lang ta magpakasal kung may budget unya ta. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga ta sa inyo? Uday. Aron masad nga mailhan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo. Mao dining akong umagaron. Mao ni siya ma, si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, usay tita god. Mama na, kay mahimo naman ka na kong umaga. Buotan naman sa day mong mama dong sa. Buotan mo sa mama gyud. Labi na nga iya ka lang nauyunan. Maosad. Kining day, wala ka usa ko ha. Asa man ka? Padto ko sa ko amigo. Mubalik ra ka dayon? Wa sa ko mahibaw kung makabalik ba dayon ko. O, una lang ako nagkaon ha. Kung gutomon ka. Mula ka nasad ka? Uday, Asa man ka? kanang naara ko atuon ka ditay. Madto ra ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Pable. Ni ana si Michael. Diin man ka. Nganong karon pa man ka nauli? Pila ka adlaw man kang wa dinhi sa ato? Ayaw kog surang-surang nga ha. Pilder ba ko? Sa pildi. Diin man day ka. Nanarip mig manok oy. Pilde ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Sugarol di ay kag manok? Da, lingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa dinis bay? Basta sa mo ka. Michael, oy mabdos in town ko, uy. Og pila na lang kabuwan ang akong pabuton, mga anak nako. Undangin na in taon ning imong bisyo. Maluoy taon ka nako. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak nako. Ug si Michael, wa gid gyapon siya mausap. Nagpadayon gyapon siya sa iyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man lagi niya. Ang damang imong mga gamit. Aron mo uban ka nako. Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita nga gipasagdan ka lang ni Michael dinhi. Kay nabuang spanugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka na istar sa bahay. Kaya ako ni bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit kog mga gamit ni Inday og gatas pod niya. Kaya unsaon, wala man gyud magpakita si Michael. Um, mamalihog unta kog bantay ni Inday, ma. Ayaw ka balaka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudayon kog trabaho. Eh, makapalit na gyud kog gatas ni Inday. Ah, si Mama Rebecca maning nanawag. Hello, ma? Itang, pauli tayo diri sa bahay. Ha? Nga naman, ma. Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano nahitabo man eh. Ngano namatay man si Inday? Di kalit man lang sulirap ang iyang mata. Unya nilagom, hangtod nga namatay. Inday Lourdes! Inday! Itang, Ngano nagpakita pa ka nako? mga hil ako pasaylo sa akong gibuhat nimo. Kun wa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kun naa pa lang unta ka uban namo. Kun naa pa lang ka nga makaatiman sa atong anak, buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa akong sa day. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko day. Labi na kung imo kong dawaton pag-usab. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo nako og ayaw na gyud pakita nako bisag kanus-a. Itang, Oh, kumusta ka naman, Daytang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka dinhi sa imong trabaho. Kayla ay kayo, oy, ug ako'y kauban dinhi. Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit nga nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto gyud ka. Sige lang, Day. Naon niya ako'y ipaila-ila nimo, ha? Dili ka magmahi ini kay buutan ni Dawhana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ila nimo. Si Vito. Doong dito, si Itang. Hi, Itang. Hello, I love you, Itang. Vito. May paglaong ka ko? Wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko nimo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa imong kinabuhi. Oh. Unsugton na ko nimo. Magpakasal na ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito? Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantusa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong gisugot. Oh, Vito. Uyab na ta. Ah, karon dayon. Hikayon na to nga tong kasal. Nadugay man lagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko day. Mao ba? Ah, dali na, mga ana ta. Ikaw na kaon kay busog. Pero may naman ning dagdugay mauli ning tawana. Ugma, ako ni siyang apason sa iyang trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Ah, tuara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man ni siyang babae. Sundan ako sila. Ang animal. Nagsabak-sabak og babae. Karon ka. Mao din na imong bisyo din, Vito. Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din eh, ha? O ikaw sa buyhana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? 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 gusto na mo na, Itang! Gusto na! Ay! Ayaw nagpauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako sa pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako sa dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao katumang higalang kaagi ni Itang nga taga Tabuelan, Cebu apan ana-ana karon sa Argao, Cebu. Uban sa awit ngayong gipangayo awit nga nagulahan. Natatawa ako.